Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Makining sa kababaeng taga Mati City, Davao Oriental. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Annalie. I love you, Ima. Rolly, May chance ba ko nimo? Em? bitaw eh. Ganong limod man ko. Ganahan sa kunin mo, Roll. Nga sa ato pa? Uyab na ta? Unsay dugayan. Oh, Rolly. Ako na kang gisugot. Uyab na ta. Salamat, Ima. Mao ba, friend? Uyab naman ni Emma? Oh, friend. Uglipay kay ko. Maayo hinuon kinagkauyab na mo. Congrats, friend! Dali aras panahon, no? Wala lang ibaw eh. Taon-taon naman itang nagkauyab, Em. Mao gyud. Mura lang ugwa, Rolly. Ay, kuwande. Doon dali ko ihatag nimo. Oh, unsa man na? Piyo nga sa imong mga mata. Wala, uy. Okay kayo na siya, uy. Sige na, piyo nga na imong mga mata. Sige, sige. Yan na, ako nagipingin akong mata. Piyo na na. Okay, ganito ha. Okay, sige. Buka na imong mata. Mana. Nakikita kayo ni? Oh. Sing-sing? Yes. Will you marry me? Ha? Oh, naon sa ka, uy. Wa man. Nakalitan lang ko si mo gisulti. Em, di lang ko gusto nga mawa ka na ko maong higtanti ka. Rolly. Oo, apa ko nimo tubaga. Will you marry me? Kinsa man ko mo balibad. I love man ti ka. Yes, I do. Salamat, Em. I love you. Love you too, Rolly. Mauli ka, friend. Kalitan sa pairida. Magminyo na din akong friend. Lagi, friend, uy. Di na gyud kapugnan. Maayo sa nga magminyo ka, friend, uy. Pero may matawag dagi ka nga imong pamilya. Mao lagi. Uy, tambong biya sa mong kasal, ha? Siyempre, no? Friend, good ta. Asawa na gid ka. Ikaw ha? Sigurista kay ka, uy. Imo gi kong gipangasawa. Alangan, no? Ibaw gyud. Daghan kay nakagusto nimo. Maong lisod na kung maunhan ko. Maong gisiguro ti ka. Dali na. Ha? Unsa man? Ato nang sugdan aron makabibi dayon ta. Di ko, uy. Ha? Dili di ka? Dili ko. Ikaw- Kila ka, ayaw na, uy. Ayaw ba? Pagayigay ka. Luguso ti karon na. Ha? Unsa day? Wa na ka rigla, ha? Mao na dong. Og nagpalit ko og pregnancy test. Positive ko. Mabdos ko. Yes! Oh! Happy din ko mahimong amahan. Mao gyud. Dublihon ako ako pagpanikamot ay. Karon nga may umaabot na tang anak day. Ayaw palabi, friend, uy. Relax po do panagsa kay basig masakit ka ng palabi ni mong trabaho. Uy, kinanglan gid nga mukayod kog maayo, friend. Kay may umaabot na biya akong anak. May paka, friend. Na kayo maabot nga anak. Ako in town, wa pag yun. Uy, pagbinyo na, uy. Isam siya ako miniyuan nga wa may nasaag. Kung may anak na gani mo, pakugusa lang ko ha. Oh, sure kayo. Kiss ko sa mong bibi, be. Kiss ko. Basig maliit kasi mong trabaho, ha? Ha? Sige ka manggugkiss na sa atong baby. Ay, nalipay lang ko nga may anak na ta. Kumpleto na gid ang atong pamilya. Ha? Ito si Manarbaho. Gilaay man kugod din uy. Sige pundo din sa ato. Wa ko'y laing buhat. Sige lagbantay sa bata. Oh. Nya mga lihokon din sa bahay. Gipulaan ako din uy manong manarbaho ko. Day, di na mahimo. Uy, kung Manarbaho gani ka, kitsam na mo bantay sa tong anak. Dini ka na lang sa ato, at timanan na lang atong anak. Ako rin maning kamot para sa atong panginabuhian. Ma? Uy, kanong ikaw may nibantay sa among anak? Ay, ipabantayan maning ema na ako. Ha? Hay man si mama. Itrabaho naman. Usa? Imo kung kasabaan nga nanarbaho ko. Day, di ni mo ang gusto na kumaitabo. Ang akong gusto nga dini ka lang sa bahay. Ikaw may matiman sa bata. Dili lagi ko ganahan magsigig pundo din sa bahay. Kapoy. Oh. Unsa man sa imong gikagulan diya uy? Nga si mama ra man sa ring nibantay sa bata. Dili pa ka anak, makatabang ko nimo. Day, Og usa pa, muli man sad ko dinhi kada adlaw. Gusto lang ko nga naa ako'y kaugalingong kita. ay, Dili tingali siya kontento si among kita, friend. Mong nanarbaho siya. ambot friend ay. Naglibog kong ima.
Ako nang gihatag niya ang tanan akong kita. Pero, narbaho pa mo gitsoy? Sige na lang na, friend, uy. Pasagdi na lang na siya sa iyang gibuhat. Gusto na po tingali na siya nga malingaw. O, kadugay ko nimo na uli ay. Nauna pa man ko nimo. Dito ko sa bahay sa akong amiga, uy. Birthday man niya, gimbitar ko. Kuhaon niya itong bata silang mama. Kaya matuog na ko, kaapay ko. Nausan niya akong asawa? Nausab naman ni siya? Di na ni maayo yung gibuhat ha? Nga pirmi na lang kag tagdugay mauli. Ugod sa may ako sa yuhan, uguli. Nga naaman sa si mama nga motiman sa itong anak. Ugod sa mo malangayan ha? Mukuyog naman ko sa akong mga amiga, God. Istorya-istorya. Magpahangin, maura na. Ay, panid niya nag-asawa ni Moroli, ha? Ha? Kaya nga naman ma. Ako ra ba nang nabantayan? Nga na ay kasulti sa cellphone, nagsigig katawa. Undi, nag-I love you pa. Usa? Hala, no? Issue na na kung nag-I love you ko sa cellphone. Ima, Mura makagihas, uy. Ingon na mag-good me sa akong amiga. Mag-I love you, good me. inaoton ta day. Dili ka magbinuang nako. Ayaw ka bala ka dong. Dili mahitabo nga magbinuang ko nimo. Kay mahal, takaayo ka. Ako na lang hapiton si Ima sa iyang gitrabahoan. May kay bagkusildo karon. Mamanlit na lang sa aming mga kinahanglan sa bahay. Unsa sir? Wala di magtrabaho din si Ima? Oo. Kapon ba ito siya kutob? Oh. Tanangin siya nga, di na siya mo trabaho kay wa ko di magatiban sa inyong anak. Unsa? Ay, wa man din si Emma. Wa man mauli. Hain ko di sa paingon ma. Nga sayo man sa itong nilakaw ganiha. Hitawagi ko na kung hain siya. Na, di na ko makontak yung number mo oy. Ay. Dini ka lang ma ha, magsusi ko. Basig may nakakita ni Ima. Nakakita ko sa imong asawa Rolly. Hain man siya nang. Nisakay man to siyag motor. May kuyog tong laki. Dili. Friend, igo na uy. Ayaw na pagsigigila. Sakit ng itabula ko, friend. Di kuyog akong asawag na yung laki. Pasig na wa tingali ang iyang gugma ni mo, friend. Kaya mo kang giluiban. Kakod siya. Kayuli-iwa pa siya nga. Ako lang ang iyang gimahal. Pero nakahimo siya sa pagluib na ako. Salbahis ka, Ima! Salbahis ka! Kansa na hugno ang kalibutan sa akong amigo sa gibuhat siyang asawa. Sa pagkakaroon, dako ng ilang anak ug wa gyud mapakita si Emma nila. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagkagading akong tampo. More power sa RMN. Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw para ni maong tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninya Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man, isang artistang maghatag kinabuhi ning akong suliran. Tagwa lang ko niya sa pangan nga Jen, hingkod ang pangidaron, usa ka byuda ug may anak, tagaliluan Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Ahin kini sinitabo sa kong anak ka babae nga usa ka batan-on. May gidadamag gud siya, doon na siya gibati. Aron yung hisabtan, sugdon ko dihang 15 anyos pa lang siya og nag-eskwela pa siya sa grade 7. Ingon ni ini ang mga pangitabo. Amen ko, ma. Adun ako sa eskwelahan. Oh, may gibati ka ba? Murag luya ka man gun. Murag hilantan bitaw ko, ma. Lain ang pamati ko sa akong lawas. Uy, ay nila pag-eskwela. Lain kang imong lawas. May eskwela lang ko, ma. Kay test maron na mo. Kinahanglan ning kamot gyud ko. Aron makahuman ko og eskwela. Makatabang na ko nimo, ma. Kay wa na baya si Papa. Anak, Jane. Oh, si Mama. Nahilak man ko din naman to, ma. Pagkaswerte ko di ka anak ko ni mo dahi. Tungod kay buutan ka kaayo. Love ti ka, ma. Mao nga matabang gyud ko nimo puhon kung makahuman ako og eskwela. Salamat anak. Salamat kaayo. Pero kung di makaya sa imong lawas, pauli din sa bahay, ha? Oh, pag-inundayon niya og tambal para ilanat. Ma, gihilantan naman kog maayo. Ha? Napaingon mo to, nauli-ulian ka na? Ay, sige, hindi kang eskwela, sulso sa kasimana. Oo, ma. Pero magbalik-balik man. Ug karon lain na kayo kong pamati. Nanghubag na nga akong mga lagos. Uy, mga tutang ospital, bahala na po tayo kwarta. Ganong wa man dayon nimo dadaning bataa dinhi sa ospital, misis. Nga gidingbi man ni siya. Ha? Kiting-ting akong anak? Maong ingon ka nga magsigi og balik-balik ang iyang hilanat. Kinuha ko, ang akong anak. Admit na lang kita ha. Aron mamonitor nato ang bata. Magdali ko, kayo wabiti bantay nga ako anak akong bilis sigdaanan. Ay, tuloy mi kaador di sa ospital. Private hospital pa yun eh. Para na mag-utang-utang ko, basta kay maluwas lang ang akong anak. Kanar bag-injection nga kinahanglan niya, uy. Dako-dako gina mo mabayaran din ba? Hindi na ko siya matang sa ward. Mayroon nagmata na siya.
O bakihagap na akong gipalit nga init ko sa pao. Nagbata na gid siya. Nak? Nak? Oh, Day? Kasi magkikatawas mo bong, ha? Ingon man sila nga dali ra kay na. Dali ra. Ano na pangyayom ng atong anak nga magtanaw na ako? Naunsa man siya? Nak? Nak, di ara ko. Di ara ko. Ha? Oh, ni ana di ay ka ma. Gibiyaan ko nimo. Nagpalit ng gutog atong makaon. Labi na nimo. Niya kaon na Labon init pa ning sabaw. Oh, kaon ko. Unsa? Mao na pa. Nabalakag kay ko sa akong anak. Nakagawas man tuod mi sa ospital pero ingon na anak siya. Di na kayo magtingog-tingog. Ay matinga pa man kaan ng bataa nga daan naman ng kuan hilumon ug buutan man kaay ng bataa. Pero may lain ko nabantayan pa. Unsa man? Kinsa man ang iyang gikataw-an diha, ha? Ingon ana nang akong anak pa. Ha? Sa kidingge. Ha? Mukalit na siya katawa nga murag buang. Unsa? Usa kasi malang kilanta ng akong anak. Luya na kayo siya ug nang hubag na ang lagos. Wa ko dayon madas sa ospital. Kay kini laging way kwarta. Pag pa-ospital na ako, dinggi di ayan yang sakit. Og diyan tulan may kaadlaw sa ospital, nagabanti ko mukalit man siya katawa nga siya lang usa. Primero, akong gibaliwa. Apan hangtod na sa paggawas na mo sa ospital, mao man lang gihapon. Magsayaw-sayaw siya nga magsigig kataw. Di man siya ingon ini, sa wa pa siya mading. Mao ang gibalik na ko siya sa ospital. Unya, Unya, unsa may nahitabo pag adto ninyo sa ospital Jen? Unsa may puong sa doktor bahin ni Jema? may gihatag ang doktor nga tambal pa. Tumaron niya sud sa duha ka buwan. Og hinaot lang kung maulian siya ini aron makabalik na siya sa eskwela. Kay naundang in taon na siya oy. Tungod na yang gibati. Ma, eskwela na ko balik. Mao ba? Unya kaya na nimo? Okay naman ko. Di ba, ma? Oy. Okay na kay ka anak. Mao na. Balik ako sa eskwela. Kumusta si Jema nga akong apo Jen? Ay, kay Luis Ginoo pa no. Nahuman kita siya grade 8. Mag-grade 9 na siya sunod abli. Umayo noon. Unya, wa na siya sul Kay Luis Ginoo, wa na ba yapon? O nakafocus na siya sa iyang pag-eskwela. Ay, may lagi unta. Kung magpadayon ng iyang kayuhan pa. Nak, gikutawon ti kagatas Daga pa di kagkananan? Ma. Uy, ayaw pugsa, uy. Katog lang una. Uman mag-inom og gatas. Nga naman ka, uy. Magpatawag sa maestro ng Jima. Usam kaysa sa kong anak. Kini. Maunin lang room. Quiet class, kay doon ako'y bisita. Nga nang ipatawag man ko ni mo, ma'am. Kakita ka sa imong anak? Ingon ana na siya pirami. Matuog na lang sige din sa classroom. O bisan sa unsa oras sa klase. Ha? Naibaw ko sa history sa imong anak. Basin baya og dili pa kaya sa iyang utok na mobalik og eskwela, ma'am. Papahuwaya una na siya og mga duha ka buwan. Aron makapahuway ang iyang hunahuna. O pabalikan na lang og eskwela kung kaya na niya. Sige, ma'am. Papahuwayan ko na lang siya. Gipapaundan kong akong anak og eskwela. Kung maulian na sad siya, balik na po og eskwela. Nahuman ko niya ang grade. Apan ning grade 11, murag grabe man ang iyang sakit. Kaya di naman siya magkatug. Og daot na kaayo siya. Magsige lang katawa nga maurang usa. Naglibog jud ko kung ngano magbalik-balik niya ang iyang gibati. Ang akong pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Nasakit og dengue ang akong anak. Og semana pa, usa na ko madasa sa ospital. Kay wa man ko mahibawong dengue. Ang pagkasakit ba niya ang dengue ang nakaingon kung ngano nabuang siya? Ngano man. Ikanang pangutana. Nganong mulat ang man og usa ka tuig ug musugmat na sad ang iyang sakit. Gusto ba ang gisulti sa maestra nga dili makaya sa iyang utok ang maong leksyon? Naunsa kaya iyang utok? Ikatulong pangutana. Sa pagmabdos na ko ini niya, niabot og 11 ka buwan ang akong tiyan. Una siya gipakatawo. Ginjeksyonan ko og antibiotic kay nakakaon na siya hugaw. Mao kadto nakaingon sa iyang kahimtang karon. Ikaapat og katapusan, dili siya makatuog bisag paimnon pagtambal pampatuog. Nawa sa dangganan niya sa kaon ug daot na kaayo siya. Unsa may pangan sa tambal nga makaayo niya? Kay pobre ra kaayo mi ug wa ko'y kwarta para ipamental ko ang akong anak. Palihog tabangig tambagi ko. Kini ang akong siliran, Jen. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, aniya na ako, si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo sa inyong mga kalibo gumunhap sa kinabuhi. Muhatag og tambag og solusyon sa mga problemang punto medical, personal, behavioral, emotional, psychological, legal o problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran diri kanamo.
pwede ka ninyo ipadala sa mong email soliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. Order sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Atong magtatampo ko adlaw si Jane, 18 years old, taga Liluan, Cebu. Dili Liluan, Southern Leyte ha. Kinaaman say Liluan ko dito sa Southern Leyte. Kini Liluan, Cebu. Ayong pagpaminaw nyo diha sa mga taga Liluan, Cebu. Oh, mga taga Compostela. Mayong pagpaminaw ni Pipi, Nalinda, o Arnold Paradyang. Mga Paradyang family diha sa Compostela, Cebu, no? O the same is true to Arcel and Alice Primasio diha sa Sugod, Cebu. Ang mga pangalan sa mga lugar di sa Cebu, murumura sa Southern Leyte. Nasa Sugod dito sa Southern Leyte, nasa Liluan. Ngadto ni Gisame Duran, Maricel Caro o Dionisio Caro diha sa Pangdan, City of Naga. Nasilingan ni sa mga Tantiado family diha sa Pangdan. Maayong pagpaminaw sa atong programa kini ang akong suliran. Unang pangutana, nasakit og dinggi ang akong anak og simana pa usa nako madala sa ospital kay wala man ko makahibawong dinggi. Ang pagkasakit ba ang pagkasakit ba niya og dinggi ang nakaingon ko nganong nabuang siya, ngano man not related man siguro ang dinggi nga nabuang siya, may mangutan na dok nganong na may mabuang ang rason na kining tagha no psychological, biological ug social no mao nang mga rason no biopsychosocial ang rason nganong madaot ang pangisip sa usa ka tawo. Pag na masakit ka not only dengue but any infection for that matter mo apektuhan gyud ang imong mga bodily functioning. Ang kini magong masakit og dengue, by the way kining dengue usa ni sa ka viral disease no. Usa ka viral disease ang virus ani naani siya vector mo na nga magfaging ta. Ang vector ani Anopheles aegypti mosquito ha. Ang lamok ani makuana nimo mailhan nimo kay ang tiil aning lamuka puti ug itom ang tiil ani. Tumo nay Anopheles nga maoy magkuan sa dengue. So naani siya gitawag na tog febrile stage, mutaas ang iyang fever. Naasa ni siya inunta neurological problem kung ang pag-bleeding na later on niya mo lower ang blood pressure, no? Ang kanang mag-bleeding is due to the fact nga ma-altered ang functioning sa platelet count or ang iyang characteristic sa platelet count, no? So kining Anopheles kining Aedes mosquito mo thrive ni sa mga lugar nga naay mga stagnant water. So ako lang sang lapitan og sulti nga kung naamoy mga stagnant water da sa inyo ning iyabo para nga dili mo makakuan sa Aedes aegypti mosquito no nga moy vector aning sakita no naani murag gikan siguro sa Egypt kay Aedes aegypti manangan no. So akong balikon mairitable ang usa ka tawo nga naani ani unya murag wa siyang galingon magsigit-sagit nga dili makatulog kini ra bang magsakit kag viral no any viral infection tapoy gyud na tapoy. So kinalang ka og bed rest sabi na kung imong heart rate mo ubos na sa 80 nya dili lang sa tingali pud pa eskwelahon kung naa ning ingon ani nga mga simptoma. Sumuna ako ika-istorya sa imong unang pangutana. Ikaduhang pangutana, nganong mulat ang man og usa ka tuig ug musugmat na sab ang iyang sakit? Gusto ba ang sulti sa iyang maestra nga dili na makakaya nga iyang utok sa ilang leksyon? Naunsa kaha di ay ning iyang utok? Well, again, not related to dengue, no? Maybe, low lang din siya IQ. Naman yung mga slow learner nga mga bata. Pero dili lang dito maingon nga due to dengue, no? Na may fast learner, na sa slow learner nga mga bata. So, katong mga maestra nga maka-encounter mga slow learner, nang hinahinay po nga musabot, please spend a little more time. Ani mga bata, kay dili baya tanan mong mga estudyante nga dili dayon makakuha sa leksyon nga isgut-isgutan diya sa klase. So mo-adjust ng puntang mga maestra, maapil ko mo because ako si Dr. Rene Obra usab ko
obra maestro, no? Unlay nga ako mga estudyante, mga medical students na, guwang-guwang na, mga 23, 24 na edad, no? So, mauna ang akong kaistorya. Ikatulong pangutana. Sa pagbuntis nako niya, niabot og 11 months akong tiyan. Una ko siya gipakatao. Gi-injectionan siya og antibiotic. Kay nakakaon na siya sa iyang hugaw. Mao ka katoy hinungdan ngano ani ayang kahimtang karon? Well, ang kanamangong normal nga gestation or pagbuntis, ang normal gud na ang duration is 38 to 42 weeks. Ug mosobra na gani og 42 weeks. Mo na siya gitawag na mo og post-term or post-mature. Ang bata ana posible gyud makakaon ng meconium, no? So kung makakaon og meconium ng iyang hugaw, mo nang tagaan og antibiotic. Pero dili na ko makaingon mo na hinungdan sa iyang kahimtang karon, no? Daghan kang hinungdan, no? Katong ni iyong kaog 11 months, daghan po mga factor consider ari basig nasipyat lang po ka og kwinta sa imong sa edad sa imong pagbuntis, no? Kay usahay baya pinagsulti nimo sa imong attending doktor, dili baya magkatukma po ang mga pizza. So akong balikon, is open na sa hospital sa mga ubigay ni sa mga doktor nga kung post-term or post-mature tagaan gyud ng antibiotic ang bata kay posible nga makakaon sa meconium, kita nung nag-meconium. Okay? So ikaapat nga pangutana, di siya katulog bisan paimnon pa og tambal pang pakatulog. Mawala sa panggana sa iyang pagkaon ug daot na kaayo siya. Unsa may pangalan sa tambal nga makaayo niya kay pobre ra kaayo may walay kwarta para sa mental ipamental nako akong anak. Well, kami mga doktor, no, kini mga mental problem dili ni siya madali-dali nimo kay kinahanglan nig interviewon dug maayo daghang kay mga procedure ani og any disease kinahanglan siya diagnostic work up, no, physical or mental kinahanglan siya diagnostic work up, no. Ayaw yung usik-usiki ang inyong tambal pag rather inyong kwarta pagpalit og tambal nga dili makaayo kay wala mo igo dito sa sakit nga atong gitumong. So ako ikasugyot na ra mamusliluan imong dalhon ang imong anak diri sa pediatric department sa government hospital, no? Either there's Danao or diri ba sa Vicente Soto para nga ma-work up unya matagaan sa saktong tambal. Kay kung muingon na ko nimo mga tambal diri on the air, basig masayop ta, no? Kay depende man na sa finding sa diagnostic workup. Okay? So ang atong makutlo nga pagtulunan karon gikan sa Chunghwa Hospital Pediatric Alumni Association that don't try to fix everything. Leave young kids to find their own solution to the situation, no? Kaya magtubo ng bata, huwag mo rin spoon feed permi, mo rin pasayunan permi, dili ni siya makagain og confidence yung kinabuhi. Okay, so hinaot nga naka-satisfied ko sa imong mga pangutana Jane nga Tagaliluan, Cebu. So daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa itong programa. Kini ang akong suliran, hinaot nga aduna na si kamoy nakutlo nga pagtulunan karong adlaw. Ako si Dr. Rene Obra with my partner, Atty. Eileen Batan, ning kamot gid mi nga makahatag og kolor og kinabuhi sa inyong mga suliran. Dili mang luod o maulaw nga magpadala sa ilang mga suliran. Ari kanamo kay kitang tanan adunay suliran. Once again, gikan kanamo diri sa Radio Mindanao Network, Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.